Gipangunahan ni Father Juliano Retiques, SSJV, ang pagblessing sa bag-ong girenubar nga Provincial Training Center sa panggamahan ng probinsya sa Misamis Oriental ni adtong Abril 11, 2022. Ang renobasyon ni ini gilakipan sa pagtulid sa atop, mga pultahan, pag-tiles, pagtaod og mga kabinet ug daghan pang uban. Una na nga gisulti sa kasamtangang gobernador nga sukad sa iyang pagpungko, gisiguro niya nga matukod ang Provincial Training Center aron makadaginot ug ang mga kalihukan sa Kapitolyo dinha na ipihigayon ug dili na morenta sa gawas o mga dagko nga mga hotel. Gisiguro usab sa kagamhanan sa lalawigan nga mamintinar ang lig-on nga istruktura sa mga building aron makasilbi pa kini sa mga misamisnon ug mapahimuslan sa mosunod nga administrasyon. Gisiguro usab sa kagamhanan sa lalawigan nga mamintinar ang lig-on nga istruktura sa mga building aron makasilbi pa kini sa mga misamisnon ug mapahimuslan sa mosunod nga administrasyon. Kini si Lambo Jessie Andaliasa para sa Miss or Balita.